and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Dili pa ko gusto mawad anong pamilya, Rol. Ay, mao na lagi ni. Dili lagi unta ko gustong mo inom ka. Una ka mutugan sa imong problema kay dili ko makatuo. Tinood lang akong gisulti, Rol. Misog mangutana ka pa sa atong kapitan. Tuganan ka na sa kong problema. Di-focus lang yung kong inom kay sa ako nang gikaingon. Mauaw ko. Bisan pa sa akong gipanumpang nga tunian. Pero dako lang gihapon ko sa akong kahuyang. Tapangi ko, Rol. Nagiahak naman ni uy. Sa diyang nagpakitag motibo siya na nga rin ako. Diyan to na yung tungura. Nakita ko ang ako nilang kalainan ni Ann. O dito mismo tunguran, nasabtan ko ang matuon kong gibati kang Ann. Pero tinuod ka maghanay kog manidayan. Nganong naingon ka man ni anak karon ha? Nganong dili man nimo ipatigbabaw ang imong gibati sa akong amiga aron mamatay ang imong kahadlok? Kung ako pa'y gibaharan ni Wayna, Rol, dili ko mahadlok. Pero kinabuhi sa akong inahan. Nga nautangan ko kinabuhi. Mo iya pa si Padaan. Hangtod nang ako mga igsuon. Pero wa nimo mahuna-huna nga mahimong gihadlok ka lang ni adtong babayana? Ha? Nahinumdum ka ni Nilo? Kadtong aksidente, Rol, kauban si Nilo ni Adto kay gusto siyang ipalikidar ni Wayna. Magkamao mo plano ka tumabayhana, Rol. Nahurot pagkamatay ang iyang mga sinhulan. Maayo na lang si Nilo kay Waha. Anda mo patay si Wayna, Rol. Andap siya mo patay. Alang og tungod sa kagalingon niyang kalipay. Nganong dili man sab isumbong si Wina sa mga pulis? Bi, kung tinuod man gyud nga siya mibuhat ato. Siya gid mo ay responsable. Nadungog ko kinigikan gid siyang baba. Nagmahay ka ni ko. Kay doon na di nasayaran si mama sa mga plano ni Wina. Pero wa gini musulti na ako. Doon naman siya datunggi ka ni Atoritaso. Dili basta-basta si Wina, Rol. Husto siyaan. Si Wina mo iyang mortal nga kaaway din sa kalibutan. Demonya magkuda si Wina. Good, naliwat na siya amahan nga demonyo. Wa na ko magkalikay niya. Ug mahimong di lagi ko magkalikay niya. Uy, hala, gangano na buak man ang baso? Napuhian ako ang baso, ma. Ha! Sige ka tingalig huna-huna sa anak ni Adtong Burukenta. Baya ni mo, Anastasia. Postgan man untang may apil-apil ka na ni anang gugma-gugma. Namili ka sa untag lalaki nga mahimo kong ikahugoy-hugoy. Buotan man si Che, ma. Ganahan magani sa mo tagad nimo bisag nasuko kaniya. Tungod na gisyang inahan! Unsa man, di ka magkasabat! Hoy! Hinahilis ko na imong tingog ni Loy. Hoy! Abot biya sa impirno. Unsa? Hiyo nga kuno kamay ng imong mata. Hiyo nga milay. Mura kasabgit og gikan to sa kuanda, gikan sa speed no. Ay! Hiyo nga lang ko gamay god. Dili sa beautiful eyes. Ha! Ay! Usa man imong gabuka kabildo ay. Matunog ko niya ng flawless na kong kiting. Mabitan na nakapataas sa tingog ni mama, auntie. Ha? Ambot sad, uy, nga nang nabihian sad nako ang baso. Sas! Kinira mo di ay inyong gikagubdan. Buwak baso. Nahala! Ako nga hipos na mga bildo ay. Dili man ang tabas sa ang baso. Ambot na nung kalit na kong nabuhian ang baso. Ha! Di na ko gusto mo balik pa sa atong lalis. Ambot lang nimo, Anastasia! Paita. Nyaan sa manawasan na ka. Maipagmamatay na lang ko. Hain naman ang mga katalagman nga nakita ni Ann. Gusto ko karon na maabot ang iyang nakita. Liya pa kita Chi, mga mong kamanggod. Kasakitan na kay kus na itabo karon ako, Rol. Dili ko gusto magkabuwag mi si Ann. Imo sa di siyang buwagan. Parehas lang nangilad ko niya. Kung tumanan ko si Wina siyang gusto. Patay. Lagi kinahanglan ko ang inyong pagsabot.
mo, Jay? Saan ko na ko pagsabot ang sitwasyon, ha? Nga mura magtirong si Wina nga sobra man ang inyong kahadlok niya? Kung ang ako palang kinabuhi ang iyang gibaharan, dili ko mahadlok. Kada sa imong inahan, oy. Mo sa risad-an ining tanan, Jay. Nagpaulipon siya maayo ni Atoritaso. Di tanawan noon, oh. Ikaw na noon rin. Magsakripisyo. Ayan lang nagbasula si mama. Mulaban ka lang gihapon sa imong inahan. Bisan og nagubot tag maayo ang imong huna-huna diha. Ang ako ng problema may ato sulbaron, Rol. Kapangi ko. Ay, unsaon man lagi ti ka sa pagtabang, oy. Kung may mo ay lang o nagtugani si Ani ning atong panagsulti. Unsa? Gusto mong muapil kong pangilad sa akong amiga? Ha? Gusto ka, ana? Uy, di ko makahimo, ana, Jay, ha? Agyaw yung ko tugluin nga mamahimong mangingilad. Karon lang, good, Rol. Nga nahasol pa kong maayo, karon lang. Dili ko gusto magulang ako, mahal. Lalaki ka, Jay. Lalaki ka. Busa kinalang magpagkalalaki ka. Ha? Nangobligar man yung ka ining problema, ha? Busa atubangan ni. Tug-anay yun si Dayan. Ay, daoy. Kinsa makaron. Nato na sab na nugtog na sab. Pero nganon dili masad butig mo, koy. Ay, salamat ang akong anak de. Si Jay de. Dali. Sod ayo, Jay. Sod. Nga naman. Maitugo ni Kap nga kanunay trangkado ang atong pultahan. Aron dili basta-basta magkasod si Wina. Oh. Ano may katawa ka man? Ha? Sod. Kani adto. Puwerte gini mong sukuan ako kigipasidanan ko ikaw nga dili na pasudlon din ni si Wina. Pero karon hadlo ka na. Ay, kuan man gud nag. Dinhi ka ganina si Wina. May gani kay naagian siya ni Kap o giduol ming duha ni Kapitan. Nangayo kog tambag ni Kapitan. Ug iya kong gipasaligan nga may mga tanod nga magbantay dinhi sa ato. Ay, tinuod ka. Anak, tinuod ka, Jay. Oh, anak, nagkasiguro ko nga tinudoon yun ni Wina ang iyahang bahad. Anak, Jay, tagda na lang kun po siya. Ayaw kong tudloy sa kong buhaton, ma! Jay, Nasayod ka ba? Unsa ka na ko sa kahasol nga mong gihatag nga rin ako? Kung mo pala ginutan niyo pala uma si Wina, di mahitabo! ay unsaon man sad God nga iya magyug kong gidaygan sa matuod niyang gibati nga hani mo. O kay nakita nako nga mahuna-hunaon siya ba to. Husto na, ma! Husto na! Bisa ko saon kong pangutana nga akong kaugalingon. Hangtod lang akong kasing-kasing. Kung angay ko bang higugmaon si Wina, pero pulos silang nagdumili, ma! Tingalig doon na ka na sa gihigog ba? Doon na, ma. Mahal ko kayong binuhat nga akong gihigog, ma. Naangko niya ang hiyas nga akong gipangita sa akong babae. Gamoy akong unungan. Gusto kong ikauban sa akong pagkatiguang. Ug ampingan hangtod sa akong kamatayon. Kinsa siya? Dili na importanteng may baho ka, ma. Si Anastasia ba, ha? Kadto bang propetang bakakon? Ayaw siya ganlig propitang bakakon. Jay! Pasilo ako kung nataas kong akong tingog, ma. Huwag mo lang natagig saktong pagtagad si Anastasia. Kaya nagpadakas pagka mangingilad ni Wina. Jay! Pero ingnunti ka, ma. Buutan si Anastasia. Hinungdan man gani, nga gitugahan siya na ng gahom nga makakita sa umabot. O saman! Uyab na muna adtong Anastasia! Oh! Jay! Jay! Anam-anam nagkadaghan ang mga tao, day, no? Bitaw, day. Hala, uy. Taon sa paya sa kong amiga, uy. Huwag kayo kaliputan nga may nahitapo na kang Jay. Abi mo, day, Carol. Nalipay, kikos ako nakita ron. Mayuntag, padayon pa ni silang madaghan, day, no? Pero, waka sila pugsa sa kapitan, day. Ay, wak po tingali, day. Uy, kay sayag mo kinilang panagway o nga misudin is kapilya. Wala doon nagipangita si Dayan. Kasi koro ko, iyang gipangita si Jay.
Dali na, day. Ato ta sunahan. Ay, magsugod na di ka nga. Upaman ang kapitan. Ato na to dito paabuta ang kapitan. Dali na. Oy, mulakaw ka, Jay. Nga naman di ay. Kuan ba? Nangadji magidron sa kapilya. Dili ka daay mo ato. Nagtuo kang doon na pa ko'y naong iat ubang kang an. Ingon man sa mga tao nga nagtuong naglihok ko aron pagsabuhag sa pagtulunan sa Dios. Tay sa rago, Jay, ngano bang inguman na ginian na ang paghatag mo bili ni atong Anastasia? Kan dili ka man mutugan kung unsa gyud siya sa imo kinabuhi. Oh. Hinigugma ko na si Ann. Unsa? Nakig-uyab ka ni adtong babayhana? Ayaw na lang pagreklamo, ma. Kay dili ikay tag-iya sa kong kasing-kasing. Naingon ta ni ini tungod kay dili ka magkasabot sa tinguha ni Wina. Kay dili ka makasabot sa kong gibati, ma. Anugon lang di ay. Ngay kay nahimo na akong inahan. Pero ay kabala ka. Nagplano na ko unsaon ako sa pagpakigbuwag si Ann. May nang maibaw ka. Nagdugo ang akong kasing-kasing samtang ako paninigiplano. Mahal ka na ko si Ann. Siya lang ang buktong binuhat kagitaganaan ko sa akong kasing-kasing. Day. Ay, mangutana makani. Nanungwa mo tambo si Jay sa Rosario. Day. Nakadungog ka na ko. Nakadungog tayo. Uy, nakadungog ko. Nagabantay ka. Wa lagi si Jay. Ay, bitaw no? Ala, tuod. Wadi na ako makita si Jay ay. Wa ka makahibaw sa hinungdan. Day, Carol. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!